Welcome guys to my channel. Sorry ta diri sa may mga pinya dili. Sa pinyahan diri sa Eco Resource. Okay. So, hi, hello, sige. Sorry ta guys, kan may mga pinya. Okay. Ini guys. Pemimpin niya guys diri sa Eco Rest House mau nih pasti mau ngakon guys. Oh yes, mau nikmatin niya guys, mau mananong pagbalik guys. Okay. Manipini nga diri sa dahil bunga na guys. Mau nga mananong pagbalik ang punpuhon guys. Atay makuha na muni guys no. Marobing ta sa akong pinyahan sa Eco Dream House. Ini guys, terus pikas guys. Mani durian guys, durian juga. Mani tepat guys. Matapan guys ang gamay. Okay. Nipin niya guys. Pin yan guys, mangga. Okay guys. Atong gaan bitaw. Okay. Mani guys. Pagpangga ng kulang